you pull me through. I give it up to you, I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're uninvited, you wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, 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 right now. Why are you hiding? Narang sapa lila. What must I do? Come to you, come to you. Di man kaayo ko ang taas ang tuloy. Da! Kana! Kana! You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, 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 right now. Mamutong mi guys sa ilaya. Mulabang mi sa sapa. Tell me what must I do? Sa sapa. Come to you, come to you. Try to let go of all of the nonsense that you put me through. I give it up to you, I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're uninvited, you wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, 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 right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, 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 right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Na, mulabang na to sapa. Let's cross the Seipa. The Seipa is very shallow. Bawa eh. Mud cake. Kanding. Honey. Me. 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 Moist cake. Chocolate.
Chocolate moist. Chocolate cake. Yes. Kaon ko ana. Na, uy. Maulang gid gyapon. Datubod. Probinsya. Katong gamay-gamay nga sapa-sapa ni diri tubigan, tubig. Diyan ba yung mag-igib, maligo. Inay na. Bugnaw na. Bugnaw na. Alam ko kasi naglaki din. Manindot maligo diri uy. Buyag, buyag. Nagdilakad ko si Nino. Di man na hugaw kay gikan man sa kuan. Hala, kanindot iligo diri tita. Nga oh. Natural spring water. Maligo gyud ko diri sa pasong. Kanang sa pasong. Lupit mo. Manindot ikaligo diri buyag, buyag. Dili mo salom diha. Dili uy. Ugaw man. Dili lagi. Di pwede. Minom ko dili. Pwede. May naman ni siya. Ayun ka, cute. Hanggang sa cute. Oh, habi ko. Ito na maluman ka. Yung cardboard, ang klaro kayo. Maligo na siya. Ay, kalaman. Natural. Naligo. Dumi. Libag, yung libag nyo matanggal. Ganyan yan mga kukok. Alam nyo ito? Ito, bato. Bato, ganyan. Ayaw Dito. po lahat, kay may nakandar na. Ganyan. Hala, Ang pwede ni samad. dalhin? Pwede ko ito dalhin? Di na ni mo madara sa Davao. Ano man? Ang tingog na sa machine. Tingog eh. Basta lang itong nasnina. Ay, ang akong kuwan, di mo tingog. Ang akong buyot. Gusto naman ang imog itong sinina. Ay, kiniho kay na itom. Sige na ko food ka na. Iano nyo to, organic stone. Saan yan mabibili? Sa ano, Sa imuha lang ang tindahan. ma-order lang kayo sa akin. Oh, may dala na siyang cream. Uy, may cream na dala oh. Na ang bato magamit. Dadaghan ay magpalit og bato. Hello guys! Ayan, nagpaspa tayo ni Mr. Ika. Tikangkang bi. Tikangkang. Kangkang. Tikangkang ba? Ayan guys, gapaspata ni Mr. Organic ni. Kagilok. Ang among sabon, among tubig kay nature friend. Nature friends. Nature's friend. Ang tubig direk. Balimbing. Muna mo gamiton sa una. Na daghay hagunoy. Karoon ako. Kumot na eh. Ang hagunoy. Humot. Pwede ka?
Kuan naman ko. Dahil daghang agunoy diri. Dito sa ato ba? Oh. Anong laba? Imbis ko ingkri, imbis military, ano mo manang tire. Manang tirang. Tirang. Unsay baligya nimo diha, bod-bod? Nay, bayabas diri oh. Nay, bunga? Hala, nay, bunga ang bayabas. Hala, nay, bunga. Oh. Hilaw man. Baby pa man. Tita, ang isa, tita. Asa? Asa? Kalayo ato me. Sa'yo hinog ba? Wala ko kita lagi. Ha? May hinog, may. Hinog man tanaw sa kuan ko layo. Uy, dito mag-shortcut dire me. Bayabas. Klaro kini nga kalibangan ni diri ba? Oh, klaro. Kalibang man ni siya. Saya siya nga pagabayabas. No, gagmay tita. Gagmayon. Agi daginot na pud ni sa mga bata diri ba? Nausahay kay naabayay bunga ni mga gagmay kay mugbo kay bayabas. Daghan naghagunoy oy. Daghan naghagunoy oh. Pangilo pa more. Usahay ba ya kaning mga bayabas nga mugbo na ibunga? Bisaya man po ng mga bayabas. Oy, bali pang gagmay. Bisaya. Mo ba? Gagmay kay bunga. Very Bisaya. Very bukid talaga diri. May mga bayabas. Minahal mo ako. Ng mga saging. Walay mo suro yung mga saging. May? May kakao oh. Kita po ang kakao. Kakao.